Yung mga nata, daog kami sa unang game. Una ulit, kanugon sa 1v1 na Andre, no? Kay naigo yung buko-buko sa siminto. Okay lang, matamat lang. Alaw na naman amo ng pang. Alaw na naman ng pang sa sa ikadwa ka game. Nanalo kami sa aming comeback nga dog mami kay comeback sa fourth quarter namin nakabansi. Kami lang? Kami lang. Arisaw, amon nga toro. Toro ni namon toro. Toro. Are amon nga no, coach nga manong reklamo perme. Reklamo lang reklamo. Ting. Oy yung dam. Sindaga mo kay. So yung papuli na kami. Tapos amo niya pang duha ka game sa isa kadlaw diri sa Badyangan. Palaros law. Tumbalay sa tanan. Malay sa tanan. Kami kapoy gid. Kapoy sa biyahe kay sobra kainit. Pagkaginang game namon ang unang game namon 9 AM. Tapos nanyagala kami sa kala Sir Mark at kala coach sa Ilabalay. Libre pa paligo. Salamat din sa ilang kayo sa amon pag atipan sa amon dito sa Ilabalay sa ilang lugar sa Badyangan. So kapoy kita na papuli na kami sa Haro. Salamat din sa sa tanan-tanan mga players nila. So yan, kung kamo gusto nga mag PM lang kamo sa amon or mag-comment sa amon nga FB page